Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga pagremis ikagama. Miya pasadtan mo itong discuss agyang kayamanan yan ng mga hukuman anon apatay agutanwin datarang izhar, ikhfa, idgham, agugyang ka ikrad. Miya pa magusitan mo kaya pakatulog-tulugan ron. Na oriano to na panisigadan tanong sa makampat. Kawad na doon makarayag kayamanan yan ng mga pagalitan no. Na imanan yan na anon makarayag. Uban yung panalipati, agyang kaiya kapupang daw tanong sa tajwid, si sagyang kaiya social media, ayad na audience tanong, nagyang kutayamanan yan na di matutando, ubaad na swairan, adno pa mga awamon, na maybe bida aguso, giron di ikipang doon, si ikusod duwa yung manan yan na madrasa. Kagiin na asar buwa iya makakwasiran sa guide, o di na katanudan ng mga bangsa tanong mga pagalitan no, yung kutuwa, miyaw na din agkiaklasaniran, si ikutajwid. 5. Eman to, nagipang nga din tanong sa mga kakampat agyang kaya langwa na Jami'u ahkamin nuni sakin at iwat tanwin. So, kauurungan, isagyang naamanan yan na mga hukuman, agyang kaya nun, as sakin at iwat tanwin. Tanong din yung kaayaw to amanan yan na miya kalala abandingan tanong agyang kaya nun sakin agugyang kaya amanan yan na tanwin. Yan ang manan yan na mala bandingan tanong. 5. Unang tanong na yan nga izhar. So izhar, na ayam mapmamaanagyan nga na izhar ko. Kaya usetan nirong mabiyang na nagyang ko to ang mapayag albayan. Okay? O pa makugiin na manan yan na bulpin na iya, kilitan mo yang bulpin, uli na pencil, pintil pen, na nuna iya sa akin, uli na tanwin na katis kanina kilitan mo marayag. Nagyo ito yung manan yan na bituan sa izhar. Ayabatang aayag nga izhar na nam. So, yung kutuan na matiman ng mga batang, nagupuon niran matundugag yung kayamanan yan na non, agugyang kaya tanwin na mapakagtaw tanupiyapia aging kaya non. Ibarat yan, nagyang kaya man, mana, agugyang nga in huwa. Okay. Man, kautusunon ruwa sa akin, patay, na miyatundug sa kanya nagyang kaya hamza. Ayang mga batang aging nga izhar, nagyong kutwa nam mauurong siran sa yung kutwa nisful baite syari iningaranan sa isurat tano si akhi kauto akhi haka ilman hazahu ghairu khasirin. Okay. Akhiha ka ilman hazahu ghairu khasirin. Namututi man at tigin man iya batang nakatis kaniyan. Paganayron nagyan ka iya hamza, ikadua gyang ka iya ha, ikatulwa gyang ka iya ain, ikapat agyang ka iya ha, ikalima agyang ka iya ghain, ikanam agyang ka iya kha. Diyan kaya mga batang sina basta matundugiran agyang kaya non asakin o din nasa tanwin ng mapakagtaw ng piya-piya. Isa na man amana. Man amana minhum. Kautos sumunro miya pakagtaw. Man amana minhum. In huwa illa wahyu yuha. In huwa illa wahyu yuha. Miya pakagtaw tano piya-piya agyang utanon ay maanan yan na patay. Diyan na nibituan sa iyong kutwa al-izhar. Okay. Si tanong pa sa iyong ikadua al-ikhfa. Okay. So ikhfa na ay manan yan na surangad na iyong kutwa izhar. O pa maku gii katiap kilitan mo iyong manan na pintel pen. Na o pa maku yung manan yan na nuna iya sakin o di na tanwin na si itanong tagua ay manan yan na initapok tanong. Initapok. Di kailay. Nagyuto yung manan yan na mapmamaanag yung muto ikhfa. Ayabatang agyang kaya ikhfa na 10 agulima. Abatang yan. Antay makamumuray sa kanuron sa agyang muto 10 agulima mga batang yan. Madakla na batang 10 agulima. Na aya kip murais ng piyapya, kakatano diron na aya ipmurais na yung kutwa bayto syari, yung kutwa katero mga ungang kumang Arab, kat isurat tano agyong kuta katiro mga ungang Arab agyong kutwa sif the thana
Kam jada syakhsun qad sama. Oke. Dum tayyiban zid fi tuqa dha zalima. Oke. Anda meniakat nurutan narunsan sa mga batang aging kayamanan na ikhfa. Na ayamnya tiru na salin sa pagampagan na yung mga batang aging kaya mga kalimas inagyuti batang ikhfa. Paganayron. Sad, yung utosif. Ikadwa na so, that. Ikatulwag yung kutwa, atha. Ikapat aging kaya, al-kaf. Giyang kaya, al-jim. Giyang kaya, shin. Giyang kaya ka, giyang kaya sin, giyang kaya dal, giyang kaya po, giyang kaya zay, giyang kaya fa, giyang kaya ta, giyang kaya bod, giyang kaya za. Gilangan na iwanan kaya mana na sa 10 o 5 batang yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kada time. Ginan ni kalabud aka kimuray sandano si ikoy manan ng mga batang. 5. Ayam ya tiro nagyang kaiya 10 aguli mga batang nagupo. Niran matundog agyang kaiya non sakin agugyang kaiya mga tanuin na pagmaan itepok agyong kutoy maanan yan na non asakin. Ibarat agyang kaiya min shay ayam kay surat non na min shayin. Min shayin. Nakagya miya tundog agyang asin nakates kanyan. Yang syakhs. Okay? Miya tundog yan. Na aya ka kabati ang na min shay pat dua kaharaka. Dua kaharaka katin yan utaw. Min shay toy. Isi nagyang ay anfusahum. Na kautusufa kat iskan yan so yung maanan yan na faamat tago si iyapad kung mga batang ikhfa na aya ka kabati ang kaon na anfusahum dua mabuanan ka haraka. Tay. Giya guging edga izhar og ging ikhfa. Upama ko ipagisar ka. Anto ni hukuman nagyang kayaman aman. So sabagi natigin na izhar. Niya pasad izhar. Ugaid na daw to katarutopi ko kiasmbag. Aya ka katarutopi ron na tika non sakin no napatay miatunog kanya no Hamza. So Hamza napad sa mga batang izhar. Aya kadak lo batang izhar nanam giyong kutuan naman na mauurong sa giyong kutuan mini surat tanwa akhiha kailman hazahu ghairu khasirin. Wa bidhalika summiya izharan. Giyuti sa bapakyang tirun sa izhar. Giyuti amanan yan nakapakarayag yung piyapya. Ino kailangan imurais tanwa gyan kaya mga bayto syari. Datar mo gyan nga amen siya. Tunay hukuman yan. Uli na gyan nga anfusahum. Tigo sa bagya, ikhfaanan. Okay, ikhfaanan. Ikhfa. Ugi nadapman katarutupi ko pas mbagawn. Aya manan yan nakapakarinay gyan piyapya katarutupi ron na nun sa akin, jaa ba'daha shin, wa shinu min hurufil ikhfa, huruful ikhfa'i 15 majmu'atun fi awaili al-bayt asy-syi'ri sif dhatana kam jada syakhsun kad sama zid fi tuqada zalima ila ni manuto ay yung kotay maanan yan na kagaan na kakimuray sentanurun yutoy sabab at ya betwirun siya maanan yan na ikhfa o pamako ipagisir kanon to ni hukuman yan toy si tanok man si saging ga idogam kataon tanok yang ga idogam na miyaw na din so kaya tiro tanuron kaya usay tanuron na ayamanan yan ng utwa idkhal ayamanan yan nagyong kutwa isulad na ayamanan yan na pembaloy so dua batang asasati man na batang ugaid na pembaloy mambuot tasdid musyaddada idkhal isulad kung nagyang gaan noon si kung mga batang nga iyaging ga idgham
sa pembaluya sa sati manabatang ugain na tasdid mutaharrik agyong ko tayo maanan yan na mga batang aging nga idagam. 5. Aya kadak lagi nga idagam na 6 ang mga batang yan. Na masik nagi kilalang kilalaw no pamaw sa bagi. Maarofad na yan, masyhur. Yarmulun, udi na yarmalun. Apian doon ron, yarmalun, okay. Gugataon tanong nga idagam na duwaya kaklase. Paganeron na idagamon kamilon bilagon na wa idgamun nakison begun na dua ti manuto aya mga batang idgamong kamil nagyung kutwa dua asulam agu ra lar 5 aya batang yan batang mabuya manan yan na ikadwa bagi na pat gyutuso yan mo udi na yan mo udi na yumin 5 ibarat lagi nga allaw. Ayo tapi terung na isulad. Agyong kutuan no na sa akin. Si iko batang apakatalundugon. Na isa nagi nga anlaw. Ay kayo surat yan na anlaw. Na sabab ko kagiya yaman na hukuman yan. Isulad ko na Yaman na ipagidgam sa yung kayamanan yan na lam. Na mimbaluya allaw. Taro tupad na miya kanselo na yung kutanon na minitas din tanong si Bunsag yung alam na mimbaluya allaw. Andi ni mapno pamasi ko mga idagamon kamilon bilagon na o bigayin ko na allaw. Isa naging min rabbihim. So sa mano to nakagiging na idagamon kamilon bilagon na andin ikabal sa nga kumi na itunukol ng utwara mer rabbihim. Taragin kaya maanan yan na mimma andin ni maapad si kaya maanan ng mga idgamun nakison begun na mimma duduan ng kaharakat ubatan o pakalipat yan duduan ng kaharakat okay so ikaw ay manakatin yan datar mamuto ipag-isila ito na hukuman na agi nga alaw tigo sa bagi idagamanan kakaya katawan niya ng utabatang upamalam yarmulun dapat katarutopip man ay kakatarutopiron nasunon sa akin jaya ba adaha lam o lam min hurufil idgam hurufuhu 6 majmu'atun fi kalimat yarmulun 5 giyanan yamanan yan na oseanon sa giyang kanana idgam ay kapat naging kaya iklab. Okay. Pagkinangatan mo yan kung mga pagalitan no, si iko kadaklan kung mga guru sa tajwid. Nagyang kaya basa iklab na piyaka ribatirananan. Ayad dapat basaan sa giyang na iklab na al-qalb. Al-qalb. Giyan ang kuni dapat. Ngayon no, nakagiyagi na ay manan yan na mas darayaw kalaba. Kalaba yaklibu kalban. Kano ba iklab? 5. So, nainuditan mo nan mapakablang mo pa may usenta. Nurunanan. 5. Kailangan nakatanudan tanong pipi nga iklab. 5. Ayama na iklab nagyong kutwa tahwilu syai'i an wajhihi. Amanan yan nagyong kutwa mismo na bunta nagyong kutwa syai'i na ayad no pa kliden ayaw no pa mayamanan yan na simbian o di na kliden agyong ko tema na siya na aya kuan yan istilah yan inip manaw ng mga Arab nang utatigiran man na iya qalbun nunis sakinati awit tanwini miman kautusukan yan bro simbiang kun suyamanan yan na nun asaken o di na tanwin sa mim taruto padnuto raks ay maanan yan na kasyap ka agyong kutwa kababalo niya na guna asar ka di makalampas ko kababalo niya na guna yung utaman na katinyan harakan yan dua ka harakat okay simbiang kuno to sa mim kautusunon asaken siyambian tanong sa maanan yan na mim tanong din yung kalangon na yamanan niya kayo surat nun sa Quran na langon na non amya tunog sa kanya no ba
na ayamanan yan na tataguan ro sa sign amim. Marawa agyong buta sign amim. Nanao sa yakang bati ang na mim ba'd. Mim ba'd marudwi man tuwa kaul si ada man na dito sa telo. Ad nagitero sa ayamanan yan na giyagin ka iya noon na kailangan upama na giyang ka iya modul syafatan na dia ito nga niya mapakapendekat. Ayamanan yan na miya kay dito upama adin yan na utago isa papel nagyutwi tama na din yan kapakapendekat. Gitu pag niya kaul. Ayamanan yan na maludin mapupamagtaw yung ito ayamanan yan na noon. Min pamana ano man ay kapakagtaw niyan. Anda man yung pamay kasambiro na may ka manan yan na di pakan dekat nagyang kaya duti man syafatan mim ba'dihim mim taro tapad na pakapindot no pamaagyang kaya manan yan na duti man amudul mim ba'dihim isi nagyang kaya anbiya gi kisurat no na anbiya sa Quran lagi may rin yung susay niyan sa Quran na adnam mimon sunan na usa ay manan yan na tanda utos sa simbian kasunon sa manan yan na mim na pembaluya ambiya maduguso kaulsan ugid na ayam mabager na yung kutuwa mim tarutupad na manan yan na kambati on sa mim ay manan yan na sa akin sami'un basir ay dapat na sami'un basir. Okay. Na ilani wagyan ka na manan yan na si sa Quran ka ay mga tanda uno pa ma kung mga tanwin uli na si sagingan non natataguan sa sign abatang amim sami'un basir. So mim baluya sami'un basir nuduto ka haraka. Okay. Mga pagariamis ko kama si ko mga Arab, oseano na ya agyong kutwa isa guru sa tajwid sa giyang masatanoy man to asya kenya Dr. Ayman Aswaid. Oseano yan si sa giyang kaya manan yan na al-iqlab o din al-qalb. Okay? Si ko manan yan na dapan kituro ng Quran. Subusuba sa upama manan yan ng mga Arab. Upama. Base na upama agyong basa Arab. Na ay manan yan na basta agyong kutwa nun sakin na ay makatundugon na agyong kutwa ba? Napsembian niran agyong kutwa nun sa mim. Aya sampul yan pa man agyong kaya. Kuan tanong na Tay. Ay sinya no pa man agyong kaya. Bar. Ambar. Ayak yung surat no na anbar. Si ko mga Arab na surat nila nun. Ugid na igidabiyal sila na ambar. Ayak kapkabal sila nun na. Di na nun di katerwa na ambar. Giya. Ambar. Tayo. Pamanadapan na miadun kaida sa tajwid asunnon ida matundog sa kanya no ba? Napsimbian sa mim na andangiran din na ginandun ni originality ran. Agupuun sunon na matundog ba napsimbian niran sa mim. Original na waya manan ng mga Arab. Pamanatabi ay tiranan ang aisinan. Ayas ikaduwa sampol nagyong kutwa anba diyan sa mga khabar, mga tutul. Toy. Anba di kay surat yan pa ma. Nasi ko mga Arab na ba ay kambal sila nung na anba. Di. Api adap na ba manan yan na miad na kaida si saging kaya manan yan na kaida pa ma si saging kaya manan yan na tajwid yung ahkamut tilawa na aya din na kapambal sa ilansan na psimbian nilan sunon sa mem sa tigiran na amba o di na ambar. Kauto. Andang iran na nanayamanan yan na originality ran na gina ni kapambal sa mga Arab kakagila ay manan yan na igira akarag na nun sa mga Arab masya Allah si sagyong ko taptiro nila na mga kalima na iptugalin sa miya kalubulbud mga pagrebisi ko kama pianisi ko dan tanwaya sa makumpat
kaubaad na diyong panakatarutupan ko yaman na mga pagaritanong na yaman yan na aniran kasabuti piepia igiraad na miya nga alawitan si iya yaman yan na mga du at tindugun kaulon na kanaubatan no to yaman yan na batan no siran na pagrna sa diyong utatin giranon o giid na si ko tindugun no yaman yan na mga ulama tano ay yaman yan na mga reference tano mga ulama datari kini yaman yan na Dr. Ayman Aswaid isay niya guru sa tajwid sa gingay sa tanay man to. Why? Ikadwa siya kini amanan niya na Abu Sami Sheikh Al-Jilani masriyaina mudarribs kaniyan sa sawt mudarribs kaniyan pan siya amanan niya na ahkamut tilawa wa ma'at tajwid datar niya kini amanan niya na Muhammad Bakir pag ninay may kadakdakal ay amanan niya na mga guru sa tajwid sa ginamanan niya na masatanoy man to na bitan no kiran di imangwa sa mga reference ay amanan niyan na pagkatuntan no sumiyak kalubod-lubod kapagkatalinguman niyang ko pamamakin ganiw ang mga bangsami bala-bala sang kanu Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.